Tiyan ako sa ospital guys. Balik-balik na naman din yung jacket. Ang isuot-suot dari kaya naman dito. No. Tora to. Ang giputos tong bulsita. Agahang giluto nga adobo. O gluto na. Ang giputosa. O pa man sila mukhain kay o pa may ting paningod to. Si Tiri na libang. Una sa tanan magpasalamat ko karon sa ang silingan nga wa nagluib nga hapit ra ba mi nagpatay pero hapit ra sa no. Hapit ra. Mahadyo kay wa nagluib na kanahuna ning duaw dari. Ang silingan ni Rectus kuan gamay ra malakaw ra gid magtabok ra gid mga duha ka basak. Hila na. Salamat ka Dusan. Ja birthday ni ja karon. Yes, happy birthday. Mao ni ating handa ron. Ihandaan man pud ning Ate Marisa, daghang salamat Ate Marisa is para sa handa daghan mi handa. Na social lamang mga handa oh. Gikan ni Ate Marisa. Di apa. Sa tapay santol nga gisinuban anja na to. For the next video na. Kaya dapay Toblerone. Saan pagbasa ni San? Toblerone. Toblerone ra ay Toblerone. Pwede nung dahil mo. Paano ka ni San? May ra gud ikot po yung hot ko ni magsakit ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Happy birthday. Kuha mo San sa kaapin San. Ebe. Ang sa kaating ito kay 30. Mahal ka ba ni? Pwede sa kaating. Pwede ba ka udadang? Ito sa kay, ano nakakanda. Ito sa. Dali San, tos San. Lagapak ba be? Ikaw una San, wala gapak pa San. Uy! Nagapak ka good. Lagapak din. Mura magit. Anak asli ba? Good. Lahat dito panglasa di ay. Anami hang. Mudugan ako kakalaman ka ba? Oo di ay. Pagkib ako sa karabot. Ikaw may? Yung game? Mag-update ra ko guys. Gisugo na pastirig fasting. Murag ni balik Miss Uno ba? Pero sure na dyan ni kaya nakakita mo ko sa schedule ganina sa nurse ni Erri. Nagdag papil. Schedule ko nutos pang operahan ug mas buntag. First case si Terry. Anang una si nga operahan ba? Danang adlaw ugma Lunes. So ang gihanjo mo na sa pag-pray sa mga nagmahal na mo. Pray ninyo nga tanan maging smooth ag operation, maka-recover og dali. Aron makauli na pud mig buhol intaw nagamaen taong kinabuhi na pending pa kinabuhi na mas bukid. So mora to guys mag-update ra ko tugnaw ka dari mura kog naa sa kanang lugar nga nag-snow. Wala na nakahubad ka na yan lahat. Nakahubad ka na lahat. Guys already na guys ani si Terry isakay transport going to operating room. Sagdas ginoo. Salig rito sa kinuudang. Ampura may itong mahimo dang. Dira ni umapil. Kaya patugon ramang ka. Mag-ampura ka nga mga doktor. Giyahan sa Ginoo. Tanan-tanan nga na. Ning mata ni mo muraragwa. Murarag 1 minute kang natug. Mamaya na lang. Wala ka naman magbubulit ka dito, ma'am. Eh, di lang kita ng lahat, di ba? Hindi pa. Mamaya na pag ano ka na. Pagdadalhin ka na doon. Mamaya ka na mag-ubad pag mga 7. Pababa na. Diyan ka lang para diretso na mamaya. Kapag ready na. Ligpit ko na mga gamit dang kasi dalhin ko na sa ano. Kasi po ko na dyan. Ligpit mo na yung galaw. Wala pang mask dang. Kailangan mo ba ng push cart, ma'am? Ano ba yan? Mga 5 hours na ano yun. 5 hours ang opera? Oo, nalabas na yun. Makikita mo pa siya pag nailabas. Kaya nga kailangan may bantay siya. Pag pinasok siya sa operating room, diba? Meron doon waiting area, marami kayo sila. Yung mga naghihintay din doon sa mga ano. Kasi nagtatawag yung doktor na update. O, pag nakalabas na galing operating room, Tatawagin ka. tulog sila. Tatawagin ka tapos bibigay yung ICU number niya, yung room number. Hanapin mo yung number na siya. Ito naman. Pero bawal yung bantay. Ang silip-silip na. May oras. Lalabas. Ay, may oras lang. Isang oras. Alas 4, alas 5 ng hapon. Hapon. Isang oras lang. Kung araw si kuya dun sa ICU. Dalawa. Dalawa. Kaya
lumipat na ulit ka dito sa ano, pwede ka na ulit. Punta ka na ulit. Hindi siya pumunta kahapon dito. Ay, bakit? May ako anxiety ako sa public. Dami tao, sumilip ako, marami eh. Oo, marami. Kesa, parang takot ako pag Kita ko parang nadaanan ko maingay. yung mga bata, tapos may basta maraming tao. Ha? December 9 karon, nanghipos na mo. Kaya si Terry ibalhin na sa operating room. Tapos Terry na nasa stretcher bed na nag-worship pa siya. Adyo kadlok. Mahalo. Sa alegra sa ginuutan na. Oji na madam. Tara naman, tara naman. Sunod-sunod ra. Sulod mo pa. Relax. Tara te. Ay, baka dito lang tayo. Asa nga si Tere? Ubang sabi ko na ko ingin pa niya. Wah, ang habag ako. Pag sa masyado maraming tao, ikot na lang. Tali pala dam. Pegang po. Update namin kayo ha, waiting area. Sige po, salamat po, Dok. Alas 11 na sa buntag guys. Nasa JT to 7:30. Wapay update. Naghuhat mig update. Kulbaan ko ba? Kamusta na kasi dadad to? Kanina nakahila ko pero nalamang giampo sa Ginoo. Hila ko sa Ginoo nga tatagaan pa siya og kanang kabaskog ba. Smooth ra tanan. May complication nga na. So magsigir ako update anza po. Nag-update ko sa FB. Nag-vlog lang po ko dani. Meron ko huluwi na o yung mga tao. Arang tugnawa rito sa waiting area ning gawas ko. Si Insira yung ipa. Paano to di ko kagwanta. Mura manuski gagang kamot. Grabe bugnawa. Guys, mag-update ra ko guys. Ning gawas nag-nurse gikan sa OR. Ja, kitagaan na may og ICU room. Asa si Tiri butang 40 minutes pa kuno gikan karon. Wa pa kuno na human. Hapit na kuno sila human ja. Ang marang gipangita daan ang ICU nga asa sa butang kay. Padtuon ko na may 40 minutes gikan karon. Nagkirig-kirig ko tugnaw. Nakita naming Tiri ganina o kami nakakita na ni Ja pero si Ja murag wa pa to. Jagi tubuhan pa si Ja, jagi abunuhan luglubo. Ja, gipauli mi pero ami nang uli dara miskilid sa emergency. Emergency na. Nga ko yun siya basig na karton. Kaya nung ihapin yung tala ba? Harang makahigda mi. Pwede man may muuli. Pero nila may muuli. Kaya insag mong hinahanglan. Kaya niigan mo kung nurse ito ICU nga. O kuhan ko no. Kung ka nang nasili panginahanglan nga tambal. Bangawas hospital. Mo chat na ho. Unja mo palit. Mag-uli bisa mong gisakan. Dadyo na. Mubalik man po dari. Kaya na may resita. Wow, unja mo palit nga na. Bamura baghasol na mo na nga. Ako di lang may manguli. Ari ramis kilid. Balag magiling kong rami.
Pero makakita mig paagi ron kasi makakuan mig nanay karton ba hapin dari. Luwig mga tao dari guys, grabe. Na, gihapin ra pug karton. Kay ug na sa ICU imong pasyente, di na makapwede. Ja. Wa man mo'y room na kay murag silbi ag ICU na katong nga room mo ko ana tiribaw na toy. Murag room silbi pero di pwedeng tao. Ja iguan ini kanang maka-recover na si Teresa ang opera kanang nagtan-aw nila nga safe na si David tao nga ninggana na katong replace nga bulb. Ibali na siya og normal nga room, ja ana pwede na may makasuda na pero taga-sa ra pud. Siguro mga Merkulis nga na kay 2 to 3 days man kuno pero depende gyapon na sa recovery ni Terry mo nang tabay nga mig-ampo din jo guys nga nang smooth ra tanan ba maka-recover sila nga nang smooth na normal ra tanan within 3 days or 2 days nga na para mabalin na sa normal nga room. Okay bagay jang recovery. Safe si Jai nga na. Kapoy na jud ko guys pa koy pahuway pero nagdilaman di bitaw pwede nga kanunay nga ni. Ja ka na bitong nay kagalanan di mataganan. Pahuway kaon po nga nagamay ra kay lagi pud tas gana og nata sa sitwasyon nga ni. Mo ni guys ang mga kasabayan dari napin sila mga pasyente. Diba, naghapin-hapin na, bye-bye, raingan na. Madum sila kaya na may hapin, na may mga ulam. Binta dari, kaya na saksakan, maka-charge ko. Dagkan nalagin si Darien, tami oh. Wala may hapin. Bawa na may naghapin-hapin, totoo ba silog. Hindi nila gamito na, damang pangaduog, ilang karton. Kani amo ning unlan. Gikan ni sa katong room ni Tire nga gika. Confine na ni Dabi por sa kiltirahan. Bayra naman na, amo anam daw ni. Dag ako, nagajud, agad na ko. Patugon ako kayo tarong to. Naglira kay mubawi ra ko puhon. Namralam ako vitamin C with zinc kay arong pampatibay ba hindi kadto ko maluja. Pero actually luja na jud ko. Kay ang kapoy daw ito, gina balas-balas ako mag ospital. Libot-libot mi nga na. Naku. Naloy kong tiri ganina kay murag naglisod pa dun sila ba na naitubo. Nga kurmada. Yabunuhan kog dugo. Pero ingan ang katong nurse nga stable ram kuno pag gidahang kondisyon pero grabe pa kaadjong ka kuyaw pa kaadjo mo daw may nga na tagaan jud time kuno nga mag-recover sa ICU nga kami dari may mahimo makampo ra na huwat ramis oras gusto lego labay nagtulo ka adlaw kana mo paspas ba da kani bitong natay huwaten aran pong lugar sa oras.